Mandawi City Treasurer mihingan og mipasangil sa kongresista sa syudad nga maoy gustong mo pabalhin kaniya. Daan na kining gihimakak sa opisyal kinsa karong adlaw gidawat sa mga supporters sa iyahang opisina. Ang detalye sa live report ni Nico Serino. Nick. Yaslan mga napo kabuan sa dipang sunod nga eleksyon daw sa may bukal na gyud ang kawa sa politika sa Mandawi City dinay mga aligasyon nga mitumaw karon. Una bilang LGBT so bigyan na mo. Tuyong miadto kaganihang buntag sa opisina sa Mandawi Lone District Representative kini mga miyembro sa LGBTQIA community. Pagpakita kini og suporta kang Congresswoman Lollipop Uwano Dizon nga gihangop sa opisyal. All throughout nga kanang nami mga activity is support man sa jud si Kong namo manang we are here for so, sa among orgs. Sentimento isip ang members LGBT sa barangay Upanga pinangga kaayo minikong ni ami diri karon. Wa ko ga-expect ani nga kuyawa nagtanaw na sa tani nga abi na ko naay na pud ning rally nik. Pero nalipay kaayo tanong nga pag-abot nato no gihangop kita. Ni adtong Miyerkules lang ang pundok gikan sa LGBTQIA ug women's organizations ni Sung sa maong opisina. Nanawagan sila nga dili hilabtan ng City Treasurer ug LGBTQIA icon nga si Attorney Regal Oliva. Sa City Hall gipadayag ni Oliva nga wala pay order ang Department of Finance sa iyang reassignment maong nagpabilin siya isip Mandawi City Treasurer. May dokumento kuno nga gipangayo kaniya apan wa siya musanong. First is for Mayor to request for the designation of my assistant treasurer or a letter that from me requesting for my transfer. So, wa ko kasabot. Ako na hinuon, di ba? Abi nako at first sila ni-request. Direktang gitumbok niya ang kongresista nga giingong nagpaluyo sa tinguhang pagpabalhin kaniya. Tungod ni ining maong kalambuan, andam siyang musud na sa politika ug atbangan ang unsa may plano ni Uwano Dizon sa 2025. From the Department of Finance, it comes from the DILG. They can mag-confirm nako nga miski mga staff sa Speaker of the House were telling them that it was her who really requested. It was their family. Maybe I'm a political collateral damage, but it's unfair. Nganong ako, di ba? Nagpagwapa ra mo City Hall ambot ngano. Gisuwayan sa GMA Regional TV sa pagkuha og bag-ong pamahayag ni Uwano Dizon kabahin niini apan wa na mo issue pa og duga nga statement. Sa unang interview ni atong miaging adlaw, hugot niyang gihimakak ang iyang kalambigitan sa pagpapabalhin ni Oliva ug mipadayag nga bisan kinsa pwede mang mudagan sa pwesto. We have always been silent, no? Di may ganahan manggod nga kanang pagpagubot-gubot sa mga ilang ipang-note ba? Speculations kay I think that what man siguro nakitan nabagod may endorsement, nabagod may letter, na musulti sila nga kanang inana kasi ilang mga issues. Sa duha ka milabay nga mga eleksyon lan na pamatud-an man kining panagtambayayong sa managlahing mga political families sa Mandawi ug nagmalampuson sila sa ilang tinguha nga mga daghang sektor ang nahinaot karon nga mahiusa gihapon sila alang niining umaabot nga pinili ay sunod tuig lan. Okay, daghang salamat Nico Serino.